Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maroa. Uy, ini mo to Tony? Wa man dinis ka sa bilya. Pero, nga nang kalit man siyang nahimong nervyoso. Ay. Unahon na lang ako ang pagsunod ni Marla sa taas sa bilya. Oh, yun na. Doon ay nag-type sa taas. Si Marla tingal ini nga may balik og suot sa kwarto. Magdali ko. Ako ang susuyo. Niyan ako atubangan sa kwarto ni Marla. Pero, yun na. Nahilom naman sa ang nag-type. Oh, ngambi-abli ang pultahan. Hello, Gabriel. Marla? Marla, unsay gibuhat mo kang Tony? Nganong nabuang naman to? Gusto kang malingawon sa... Pwes, lingawon takit ka, Gabriel. Oh, unsay... Unsang na imong gibuhat? Nganong gihubo nimo ang imong sinina? Nagkinahanglan ko kainit sa lawas, Gabriel. Oh, Pusak kaksa ko. Ang kunang akong lawas, Gabriel. Sige na. Marla, naunsa na masag ka? Sige na, Gabriel. Naibaw ko ka naibog kay kaining akong lawas. Marla, ayaw pagpada kung unsa man ka ng demonyo nga gusto mo ulipon ka nimo. Nagkinahanglan ko sa kainit sa imong lawas, Gabriel. Busa dili na. Pahimus lang kang higayon. Naibaw kung di ka si Marla. Gabriel, nganong nausap naman ka? Dili pa misaad man ka nga buhaton mo ang tanan para nako. Managigala ta dili ba? Ug mahal ka ayo ko nimo labaw pa sa usa ka higala. Busa, ihatag ko nimo ang tanan. Ang akong lawas, Gabriel. Gabriel. Ayaw pagduol ako, Marwa. Hangtod pa ikaw, Gabriel. Dili na makasabot sa kong panginahanglan. Naibaw ko kung kinsa ka. Marwa, demonya ka. Ug di ko musugot nga himuon mong ulipon si Marla. Di mo mahimo gamiton ang mga luha ni Marla. Aron lang ko maluoy niya. Marwa, kinahanglang mubiya ka sa lawas si Marla. Kay di ka binunyagan. Gabriel, tutuki ko maayo. Huwag ka pa maipok sa kong lawas. Ayaw pahimosli ang lawas nga di imo, Marwa. Pahawa sa lawas ni Marla. Ayaw Bawa! subak kang akong tawanong kahinam nga nagtanaw nimo. Ilabi na ikaw. Dali na, kagsan ako pa. Marla? Marla, naunsa ka? Kiinsulto mo akong pagkababae, Gabriel. Ug mahaya nimo sa tibuok nimong kinabuhi ang pagbalibad mo sa kong pag-angkon sa kong lawas. Di ko ni mo manduan, Marwa. Naibaw ko. Gusto ko ni mong tigtalon. Aron may samo ko kang Tony, di ba? May gibuhat ka kang Tony. Mao nga nabuang siya, di ba? Di ba? Oh, Marla, nganong di sa man nimo ang duha nimo ka mga kamot? Masakitan ka! Masakitan ka! Ang hindi kang panapon ka na! Hop! Hop! Di na ko nimo ngayon mo mapasakitan pinagi na ng panapon ng munika! Ang pinit! Mamatay ka! Mamatay ka! Ang bini munika! Ang bini! Malatay! Palingon ko siya! Awalo! Patayuan ko, Marla! Ito po ang nagpuputulos, Marla! Dali, Gabriel! Kuhaan mo niya nga mau ikaw! Dali! Awalo! Ang bini ng munika, Marla! Ang bini! Palayo na ako! Dili! Tabagin ko, Gabriel. Dahil na to siya kamang ang pinadupa. Awalo!
sa madaling baya ang mamati man. Pero din sa sud, maayo naman. Nganong niya ka? Oh, Unsa imong tuyo? uy. Sir, naday ka sa kunuyo? Importante gyud tingali kay na imong tuyo na ako unsa. Ato ni. Nagkinahanglan ko sa imong pagsabot karon. Bahin ba asbilya Alpamero? Nahibaw kas kung tuyo din ato ni dilo. Natural. Tungod kay wa ka kamatagi sa akong address din sa akong bahay. Unya karon, kalit kang mitung. Buot ipasabot. Nga to na ka-importante kayong tuyo na ako bahin sa bilya. Aon saman, wa mo abot ang kwarta nga para sa bayad sa suka o guban pa, ha, maneng? Dili na mo akong problema ato ni. Tungkol kay way palta pagkabot sa kwarta para idapat sa maong bahay. O, mao ka na usas kong tuyo. Mang lingkod o na ta. Kumusta naman ang inyong pagpuyo sa bilya? Malipayon ba ka mo? Dili ato ni. Umaw ka na gusto kong mahibawan karon. Kung ganun kami ang gipili ni mong may matiman sa Villa Alpamero. Unsa? Way klarong katarungan kung ganun kami ang gipili mo. Nga naman ato ni. Ang panahon ang may pili kaninyo maneng. Mao nga kamo ang gipapuyo ko sa maong bilya. O kamo na ang mubantay ni ini hangtod sa hangtod. Tungod kay di na ko magdugay ining kalibutan na. Pero nga nakasulti man ka nga panahon ang nagpili. Ha? Unsa mo kay rason nga kami ang nakaroon sa Villa Alpamero? Tungod kay unsa? Tungod sa inyong apelyido nga Alpamara. Unsa? Tungod lang sa among apelyido? Oo, maneng. Kana lang ang katarungan kung anong kamo na ang gibillan ko niyan ang maong Villa. Pero nga naman, unsa may nasa mga apelyido nga Alpamara? Wa ka ba makabantay? Alpamero ang Villa o Alpamara ka mo. Wa ka ba na matikdan? Puparihas ang among apelyido sa apelyido nga Alpamero. Mao ka na. Dugay na kong nangita sa inyong apelyido. Mao nga sa dihang nakitaan ko na kamo. Kamo na gyud ang gusto sa unang tag-iya sa bilya nga mapuyo dito. Nga naman ko no, pasabta ko. Tungod kay ang Alpamero ug Alpamara, usara. Og nagagikan kini sa apelyidong Amamara. Usara? No. Ganito ang huwag ka mo si Marla. Aron di siya makalugnot. Olo. Gabriel, asa ninyo gibuhat ako, ha? Marla, kailangan amo ni buhaton nimo. Pero nga naman, doon na pa ko isa nga nahimo ninyo, Gabriel. Lalo, Paulo. Wa kay sa hinday, Marla. Pero kinahanglang matampalan ka. Kay ano, sa maginayang akong sakit. Nasutlan og tawtang espiritu. Hala, Gabriel, pagkuhag ka din na. Attorney, nagkumitya ka ba? Amamara ang original nga apelyido? Nga gigikanan sa among apelyido? Oo, maning. Og wa ko magkomedya, maning. Tinuod ang akong giingon
nga dugay na kay kong nangitaan ang inyong apelyido. Kay kamo lang ang tunay katungod nga mopundoan ang dakong bahay. Attorney, ayaw ko binuangi. Wa ko magbinuang maning. Akong mga katiguangan ng abogado sa mga alpamero. Ako na ang misaw sa ilang tulumanon. Pero nangita pa kong kapasahan niya ng maong kimbuhaton. Attorney. Maning, dili kay caretaker lang kamo sa Villa Alpamero. Kamo gyud ang tag-iyain. Buksa ang pingin ninyo. Unsam ki istorya ng maong Villa, attorney? Ang istorya ng Maong Villa nga sa unang panahon, ang nagpuyo sa Maong Villa ang labing malipayong nilalang sa maong dapit. Apan naguba ang tanan, sa tihang kidudahan ang mga nalagpuyo diha nga mga barangan. Ug naibaw ka ba? Nga sa unang panahon kung madungog ka nga usa ka barangan, kukdon ka o patyon. Ang uban lumsan, ang uban bitayon, ug ang uban sunogon. Mao nga nanago ang mga amamara, ug nag-iris na sila sa ilang mga apelyedo. Tinuod ba yun nga? Mga barangan ang among kaliwat, attorney? Kana ang dili na nako kapamatudan. Kaya nga among kaliwat, higo lang may atiman sa kabtangan sa mga amamara. Gikan pa sa akong apuhan sa ilang mga apuhan. Karon maning. Sortihe ko kung anong misanto sa imong unahuna nga og kato ng inyong kagikan. O kung anong kamo ang napili nga papuyon sa maong pilya. Tungod kang marla, attorney. Nga naman di ay. Naunsa man ang imong anak. May nahitabo ni Marla nga mag-isol ko sa pagsabot. Unsa man ang nahitabo ni Marla. Paminaw, attorney. Mao din nahitabo niya. Sukan lami magkapuyo sa Villa. Basin og bunga lang ni sa kong damanlo. Uya nagtuo mo nga nasudlan ako sa daotang espiritu. Marla, Juan, wala ko'y panahon sa pagpasabot ni mo si tanan. Hello. Yan ang kadina. May kinabalik ka tayo, Gabriel. Saan man mo ning kadina, Lo? Atong ikadina kang Marla. Mo ba? Marla, pasaylo amiha nga amo kang kadinahan. Aron di ka na makapasakit sa uban. Sige. Kung mo na'y mayong buhaton. Sige, buhatan na. Dinisap ko gusto nga makapasakit ko sa uban, Gabriel. Sige, ayo pagliho ka. Marla, ayo paghilak. Gabriel, dalian niya ang pagbutang mo kadina ni Marla. Pagdali! Oo, Lo. Yeah. Marla, naunsa ka? Gipiyong maguna ni mo ang imong mga mata. Marla. Gabriel! Lo. Gabriel. Ano? Nakatuog na sabi niya. Mas maayo hinoon na rin makadina na ito siyang maayo. Mao ka na nahitabo, attorney. Murag na po si Marla o daotang espiritu. Mao ka na katanungan anong niyaga ko din. Nangutan ako ganong naingon ana si Marla. Mao ba? Oo, attorney. Gusto nang taming mobiya sa Villa. Pero dili may makabiya. Kaya si Marla, di na makabiya ini. Doon mo pugong niya pagbiya sa Villa. Unsa? Tabangi ko, attorney. Makabiya mismo ang Villa. Makabiya akong anak. Tabangi ko, attorney. Tinood yun dayang.
Usi tinood. Attorney, naunsa ka? May kauban ka sa pag-anay din eh. Usi ka uban. Niya ang imong anak. Ayaw! Attorney! Attorney! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.